Giaresto ang 33 anyos nga lalaki nga matud pa nagpayuhot sa gidiling drogas sa Tagbilaran City, Bohol kagabi. Apan ang sospek inay sa bilangguan, dad-o na hinuon sa ospital. Mga alas 7:50 kagabi gisikop si Eliazar Capayas Gutierrez sa usa ka Buybust operation nga gilusad sa National Bureau of Investigation NBI Bohol sa Purok 6, Barangay Mansasa, Tagbilaran City. Matud sa NBI, napalitan si Gutierrez og gidudahang shabu nga nagbalor og 20,000 pesos. Apan dihang namatikod nga usa ka ahente sa NBI ang iyang katransaksyon, kalit niining gidumog ang ahente og midagan palayo apan na corner kini. Dihang giposasan na si Gutierrez, kalit kining nagka-seizure. Daling mitawag ang NBI og medic aron dadon ang suspect sa ospital. Kasamtangang anaa pa sa ospital si Gutierrez ug desidido gayud ang NBI Bohol nga pasakaan kini og kaso. Ang nakuhang shabu gikan kang Gutierrez gibana-banang adunay street value nga 100,000 pesos.